Yo, maayong gabi eh. Gabi diri sa amo so maayong gabi ninyong tanan kung gitan-aw na nimo sa laing oras sa adlaw, props nimo do. Maayong buntag, maayong hapon, maayong udto, maayong kadlawon. Marshall Bonifacio di ay. Uh, Mao na pinakauna nga episode aning project na akong dugay na ako gustong himuon. Nga ang pinaka goal ay i-showcase kung unsa ka genius pud ang ah, battle rap, uh, hip hop and music scene in general sa uh, tanang tao no. Gusto lang pud ko mahatag og platform like the other Tagalog channels nga ila pog i-showcase ang mga battles that are Tagalog. So wala pa may naghimo ani in Bisaya as far as I know. So might as well, di ba? And I think nabod pud ko'y enough knowledge and credentials para mo himo ani. So might as well. Here we are. So, ang pinakauna nga battle nga itong i-feature, gikan ni sa Laglag Barados sa Rapolo, 2017. I think mo na yung most viewed nga battle sa Rapolo nga channel. And, tinatara na to. Uh, yeah man, 1.1 million views as of now. Uh, Tapos, nahimo ni nga battle adtong October 7, 2017 niya na-upload. January. Sayo-sayo ni nga na-upload da. So, trivia lang sa mga wala kay kasubuhay sa Rapolo, naagi ni sila sakit sa una nga. Ambot gani, hantod gani siguro karon nanay sila sakit nga kanang dugay kay mag-upload. Muna sige na mong sungog kang tata. Kay si tata may katrabaho ani. O, tarungan yung trabaho diha. So, kani siya, medyo sayo-sayo din na-upload pila man nga months. 3 months na, 3 months, 3 months. So, I think mao gini most viewed sa Rapolo nga channel. And it deserves the spotlight kung grabe ni nganong miabot og inani kataas ang iyang views. Makita nato kung ano. So background lang. Ani nga time, I think mo second year ni GI sa pag-appeal sa battles sa Rapolo. The year before, mi-appeal ni siya Laglag Bara Uno nga unknown siya. I think ang story ani is message na siya kay John Leo kasi John Leo nga time nag-post po siya nga kinsay gusto mga appeal. Og wala taghapan ra gud ni John Leo sad nga kanang naapod sa di ay ikabuga. Grabe sa to yung run adtong tuiga. Siya gyud pinaka-surprising. Siguro si as far as I can remember si Chito man siguro may nakapildi sa isa semis. May abot pa siya semis. And ang nahitabuan na after sa semis, kami kay napildi man siya, kami nagbattle sa finals. And uh, perhaps mo ba one of the best battles nga akong nahimo sad. Grabe ka entertaining and ako pakita ko na video adto na i-video adto somewhere sa YouTube na ato po i-review ani nga channel in the future. Pero yeah, si GI ani nga time grabe ka hot ang iyang streak. Mo na ni nga time nga kanang bisag asa na siya mo battle and ma-handle niya gyud ang tanan nga battles sa kadaghanan nga nasa iyang schedule and grabe ani nga time lisod kay siya pildihon and si Dalamdabad on the other hand dugay na ko sige ani nga time dili pa kayo kaila sa iya kay wala na ako siya sukad nakita. Magsige lang ko kadungog nga kanang every time mo battle si GI, sige silang ingon nga nindot pero unta si Dalamdabad iyang kontra. Dalamdabad gyud unta to. So, nga kung nauna gyud is legend ang introduction niya sa kuha, legend siya sa Rapolo kay grabe daw ka katawanan gyud kung mo battle and I think mo na first time nga may battle siya utro and in several years. So, atong
remember ko nanay siya anticipation gud nga battle atong pagka-post and tanawa unsay resulta. Grabe ka epic. So ato na sugdan. DJ Daiha, 1 2. Nostalgic Azul, no? Mo po na yung first year nga na sugod og full events ang Rapolo sa Azul. Rapolo, laglag para dos tournament. Last battle of the night. Pagpaka na to. Dalam the band versus CI. Daghang salamat Azul Kuslubuwa. Daghang salamat Busikong. Daghang salamat Turbo Hectic. Check ninyo Turbo Hectic page. Daghang salamat ni Boss Bayon. Merch nila ilang cup. Check ninyo. Unselfish Tattoo. Good luck sa international competition. And of course, DJ for the night, DJ Daiha! So, excuse me. So kung kamo nakasubay mo ani nga time or in general nakasubay mo sa Rapolo nga events, almost every event si Daiha ang DJ ana. And so sa una normal ra na siyang introduction nga DJ Daiha wala ra, so pakpak DJ Daiha. So for some reason nagsugod kog syagit sa iyang pangan every time nga i-announce iyang pangan. For example, DJ for the night, DJ Daiha, tas ako nang i-outro Daiha. And ang nahitabo, every time nga introduce noon si Daiha, every event mo po na isyagit sa uban. I don't know kung aning recent ka events mao ba or mapabagyapon, pero ato nga panahon siguro mga 2016 hangtod mga 2019 mo na yung sige kahitabo. So katawanan lang kay siya kay pero may tabo gud nga wala na ako gisugo. Nalagay nagsundog-sundog. Alright. GM. Matugas represent GM. Oh, shout out sa mga gagaw day. Shit out of Cali, give it up, JM. Yeah. Matugas represent. At yun ninyo ang album day padong. AMF ng album. What did you represent AMF? Papakan to. I don't know kung kung okay ba ako kung may gawas ba ning album o wala. Amot, ako lang sa i-confirm sa mga tropa, murag wala ko kadungog ang igawas ng album pero kadungog ko sa track ani. Ano nga time mga bata pa kami, kami nila Fangs, nila Chito, AMF sila Alex. So sige lang mig ingon ani nga panahon nga paggawas ra mig track, paggawas ra mig album pero wa na gyud nang gawas. Siguro si Fangs ray nakapagawas gid og solid nga project and di ba 2017 7 years after si Fangs ray naka-release og duha ka album makuha gyud and si Fangs ray pinaka-productive ana nga time. So ambot ako lang siguro ning pangitaon na ako sa chats namo ning track sa ning AMF supposed yun tang album kay mo din tanaw na ko nindot kini. Kung sa uban nga mo release ilang mga mixtape, album, EP, Marshall 6 tape, padung na. Check ninyo. So mao na siya. Isa na sa mga inside joke sa una. Pagawas og mixtape, sugwa god. Ingon ra na yung mixtape sugwa. Tapulan mo kay mo record, maglis. Tapulan mangitag ka-recordan, tapulan, as in tapulan mo siguro mig pinabagsik ba kay may lagi kay may battle. Sakong tuo! Give it up! GI! GA day pro Raymer shoutout ko nila Cloud9 o sa ni Rokil, ni Jabunso ug sa Sabi ka fighter og pangan si GI Gio niya gapakyo.
Manghod na sluyo saba kayo si Butch. Then, kung sa akong mga asawa, salamat. Ako mga asawa Rumsen. Akong asawa. Diba? Huwag pagkasugod ng battle sa akong mga asawa. Nice ka, GI. Ako mga asawa. Sa wala! Finish likod. Balik sa Rapulo! Give it up! Dalam dapat! Mga veterano sa ano, sa Rapolo ning nasa likod, si Ryzen. O si Stilos. Shoutout sa inyong duha. Dalam dabal in the house. Juan ka na Brandon Boys sa Carbon, si Bobby Boys, o Emily One Hits. Dalam dagut. Manahor. Gang! Manang Cointos! Law si Dalam dapat sa Cointos! Ipili niya si Ayo na! Yo, yo, yo! Gia! Hashtag Dalamabad, the return of the comeback. Atong sugaton sa masipang tadyak kay si Tupac. Pero sa iyang pagbalik yung gigamit ermitan yung gidanlak. Legend bang kani biyatong tanawon unsa ka tinuod ilang bakak. Hey you. Mali ako maadlok bisag mo panangnaw nga katong wa pa mamalba si Ungbak. Siguruan ang yun kada nimo atak na ingipon matipak kay di gani ka na imong naong nga lubak-lubak ipatiwas ko nagbakbak. Grabe si GI, no? One-liners after one-liners ba? Tapos, grabe po siya kamaro kay usahay yung one-liners murag 2 bars na siya, kibali. Pero grabe ka epektibo gini yung style nga panahon and wala pa yung murag ano nga panahon gud kay alkansi gud kayo kung mag 4 bar setup ko sa iya. Lisod kaayo kay pero may kanya may skuran. Bisag gani ka nung nang hey you mga inana niya mga sundot ra ba. Maglisod gud kuan gud pildi. Ano nga grabe ka epektibo gud yung style. Grabe. Dalam dabad. Matay karon pa man ko kasugat anang panganang sukat. Lagi labara sa kunguan nimong pangan, brad. May pag-ilisa na lang tanang kuan. Gadalag labad. Bungot-bungot pa aron kuno nga ini magamit inig ungad. Sa tinuod lang no maan baya kag luso kung maghangad. Grabe si GI. Mura siya gabalak gyud nga kanang madungog din sa radyo ba kung silang gulyat bitaw pag inaana ang style. Grabe ka nostalgic kung imo madunggan kay it's murag madungog din mo siya pero itong bata ka ba kanang every time nga maminaw og EM radyo imong ginikanan bitaw nya mura siya kato nga material nga naa sa radyo gihimo nimo siyang pambattle and mo na siya murag perfect form para nako ha. Although dili siya kaayo rooted sa rapping good pero the way niya i-construct ang iyang lines ani nga time is something grabe ka effective kay entertainment kay siya as in and muscore gud siya moigo gud siya every time nga mag one liner siya. Tanaw ra gud niyo murag pila na ni ka bars into his round nga grabe pero may naagi mo bisag at least na isa nga mo agik grabe entertaining. Luso kung maghangad. Inig ungad. Sa tinuod lang no maan baya kag luso kung maghangad. Pero nga nung nahuna Anthony mo GI. Sa tanaw hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, ikaw ready ka hibaw mulingi where you came from. Yan ora kay nimong gitalikdan ng kultura na limot kang diin gikan imong kaalam. Bagag naong kung di patungod sa Rapulo kutob nas bag-ang imong wisdom. Ang resulta sa tanto niyang pamaymay nagpatuyang na lang siya giyam-yam. Tiya mo nag ang pregnancy test na ang pag-exam. So grabe ka nindot ka angle ni.
ani nga time I wasn't expecting nga sa GI mo gamit og angles kay grabe lang gid siya mo jokes gid pero may siguro mo ni one of the first times nga nadungog na ako siya nga may angle og inani and super applicable and super smart pud siya nga pagka-utilize. 'Di ba si Dalamdamad Dugay nga nawa and ang pinaka-punchline ni adto nga murag kutob na lang sa imong ipon imong wisdom kay wa man siya kabalik sa sa culture or sa Rapolo. So grabe ka strong nga point ani. Tuyang na lang siya giyam-yam. Kaya mo na ang pregnancy test na ang pag-exam. Kaya, Kung maglolo, tulura ka tudlo, kay mga kuno na'y threesome. Jokes na. Classic na. Ngiga. Sa ato pa, kung tibuok, kung sana, wholesome. O tanawar ako kung sa Camarones Jamal Kiram. Niapil siya sa laglagbara, pero sa katuig na po siya nangandam. Kanang Kamarokoy, baghimo na mahimog source of income. Way duda, sabit po niya na ilang gitawag og baboy binariskam. Pero ako'y labot bisag since birth pa kang gasuwat ana imong telegram. Wa ko mahadlo kung sa panakadaghan imong bars, angles, anagram, kilogram, hologram, Instagram. O bisag kung mo nang imong kape bisag kang banda. Do, tanawa rin sa OTGI do. Ora siya tito ra na nakaagir event do. Grabe hagi classic GI eh. Wild kini si GI sa una gidig mo lapag og event. Makakuha na siya kanang mga working shoes, naka jeans ug maka tight fit nga t-shirt ba. Ano yung V-neck o yung yellow. Grabe makita gid niya. Grabe. Grabe presence si GI ani nga time. Murag kuan siya kanang makita nimo siya nga siya diretso ba if nami sa usa ka kwarto matudlo nimo kung kinsa si GI. Man. Good times. Ang panay mong fighting program usara gyapon ka kadakdak sa akong Batista Bomb. Ingon sila akong ka-joker anara kuno nimo mamiligro. Baguhan pa ko samtang ikaw imo nang gikasangka ang legendary superhero. Nalimot sila nga sa imong panahon liging sa pawag brief pa mao'y gipauso. Effective mong stilo kay maglisod pa tog liso sa iyang o. Pero paglabay sa panahon na wagtang sa eksena imong pagkapayaso, wa na ma-expose imong ka-joker ga announcer na lang kas bingo. O karon pag-abot sa bagong joker ga bit-bit ra kalibre 45. Pero kada rounds way mausik nga bala kay sa agtang mismo nakasentro. Kung maunay manghasi murag nay gitabang kay sa kadagas mo wow, murag nay ambulansya ang venue. O joker lag mo wow, murag nay ambulansya ang venue. Manghasi murag nay gitabang kay sa kadagas mo wow, murag nay ambulansya ang venue. Sa kahasi, murag nay gitabang kay sa kadaghang buwaw, murag nay ambulansya ang binyo. God damn! What? Whew. Correct me if I'm wrong, pero mo na sound murag na may variation di ba sa murag sa laing-laing dialects ug languages na variation gyud ang sounds. For example, ang tuktogaok namo sa Bisaya or sa ambot sa Northern Mindanao ro siguro tuktogaok. Pag abot sa English kakadudaldo na ilaha do. And inana pod lahi pod na sa kwan sa di ba sa Tagalog tiktil nga ok. Oh. So ambot murag sa aning region sa Visayas, Central Visayas murag wawaw mo siguro na itawag nila sa kwan. Correct me if I'm wrong sa comments kung unsay sakto pero mao to ipagsabot na ko atong nga bars and sa live ani murag elibs ki ko ani nga kwan nga nga linya kay fresh kay siya paminawon and murag ang nagamit na utilize og ayo ang kwan ba ang kanang variation sa word ug sa sound atong ambulance niya nga wordplay. So, grabe ka. That's
mausik nga bala kay sa agtang mismo nakasintro. Kung maunay manghasi, murag na'y gitabang kay sa kadagas mo, wow, murag na'y ambulansya ang venue. O joker lagi ka, pero mas joker pa ko. Kay kung tawgon ti kag joker, ga joke ra ko. God damn! Abig ako suga energy ka ng GI. Ah! Kung tawag ti kag joker ga joke. Oh, joker ka pero mas joker ko. Kaya kung tawag ti kag joker ga joke ra ko. Damn you. GI coming in hot. So bottom of the first. Dalam the bad. Let's go.Minaw. Yo. Hoy! Game. Ayaw kalain bro. Dili ni joke di sa ni Kanchaw. Gisintan kong liyo sa yung Facebook na anti kag badyaw. Ganihan na Tiyaw mo na. Second line. Landing largo no. Oh, nahong ni Pangso. Pang sa Elix oh. ako ni Mamat. Pagkwentos ni Leo, nangita sa dagat. Dili ni hinilas. Nakoy pangutan na ba? Ngano di mo magchinilas? Sa tinuod lang. No need na mo ribat. Kaya di na nako abilidad. Usa pa, ako mama ni tambag. Ako mama ni tambag. Ako mama ni tambag. Di na ako magtubag-tubag. Labi na sa mga guwang pa na akong edad. Game. So, jitters no. Dalamdapad no. Nagka-jitter siya pero usahay kanig yung mga komedyante nga battle rapper. Mas-stumble sila or mas-stutter murag naa sila cheat code nga. Adliban ra nila gamay murag mukuan man dayon murag di na nimo halata ang or di imo nang Tagalog pass ang iyang stutter. Magic sa mga komedyante. Kapin sa tuig na magamit ang bangkil sa tiger sa wakas, pero salamat na lang sir. Karne akong gusto dili appetizer. McGregor akong gusto dili baron guys lir. So, ali nga time si McGregor ang hari sa kalibutan. And si Baron Geisler pod kuan ka ng namrag ano nga time murag hot pa siguro tong issue nga na pa siya mga ibang nagsumbaga yun siguro siyang ikumatos sa ning panahon na or na siya nagtrending nag-wild siya just gawas. So by the way si Baron Geisler day as far as I know nag-ano na siya nag-rehab na siya dapit sa mukha sa Cebu sa Apas. Murag Ghostbuster versus Casper. Wannabe ni nga rapper. Murag konduktor sa jeep nga mag-sanitizer. Ang mubakon pabip-bip pa sa gawas pero sa ilang balay mag-nebulizer. Tungod sa imong naong gimingaw na lang ko sa Ghost Fighter. Katong unggatong gatim kalok-alek niya ang master. Leo, can you please question my answer? Can you please question my answer? So, grammatically wrong. Everything is wrong pero somehow it makes sense, no? Question my answer. Comedy. Matutong Mark Norman. Sa mga event mo nga nangagi, one ako ni mo chati. Di nga na, dani mo pamagi. Abi kay na kay Lumihiya, di na ka managa di Michael B. Long Mejia versus Michael V, ano? Oh. Pero Long Mejia versus Michael V. Michael V any day.
Last akong punta si NK katong naog kaka. Karon si GI gangster nga isda. Kill me the truth, unsa na GI gangster igurot o giumaw sa iyo. Kill me the truth, unsa na GI gangster igurot o giumaw sa iyo. Kill me the truth. Gangster nga igorot or giiwaw sa iyot. Puta. Gago. Unsa na GI gangster igurot o giumaw sa iyo. Sa mga wala kabaw, dancer ni siya sa una. Siya pa ang DI silang grupo. Dance instructor. Kaya nasikat mo ng flip top na gangster na. Siya ang GI silang grupo. Gang rape instructor. Actually, Why sense pag grabe ka katawan po. ay mo pa. What? Actually, ay mo pa. Ginoo ko. Ay nako. Awar ko nung sinuotan na no, feeling hip hop kay ba no? Ang buanga. Ay nako, what? Ayun na lang, life has been better. Actually, sa imong pangan ko napungot. Kay mo'y nakapabad. Actually, sa imong pangan. Actually, murag mo ni 2017 ni siya. So fresh, medyo fresh pa tong sinyo siya nga panghitabo no katong daghan kay reaction video si Shay about sa round ni ay sa bars ni Shay ani Apex kay Shernan katong basta about Ann and katong nag-reaction video siya nga daghan actually so mo na ginamak ni Dalamdabadan eh. Actually, sa imong pangan ko napungot. Kay mo'y nakapabad word sa mga words nga bad word. Kasabot ko nga wa ka kasabot. Akong pasabot mga bad words sama sa pinggir, kayat ug iyot. Mo ni mga bastos nga pulong labi na sa mga bata nga wa pa ibuot. Mas mubastos pag yun na og samot og naaning GI nga fagot. Example, ang finger og Taasan. Sige, tanan ko mo pay off ba ni? Kalimot ko ani. bastos pag yun na og samot og naaning GI nga fagot. Example, ang finger og naay GI gi-finger. Ang kayat utang ang GI gikayat. Ang iyot giiyot. So nagpasabot ikay nakapahugaw sa mga pulong nga wanang hilabot. Sama giiyot. So nagpasabot ikay nakapahugaw sa mga pulong nga wanang hilabot. Atay dihat. Dito ni siya madulong di ay atay. Nang mabaw ra kay siya nga kuan, mabaw kay siya nga comparison ba. Pero grabe ka epektibo taas pangso naong ni pangso. Bars. The lamb, the good. The lamb, the bad. Giiyot. So nagpasabot ikay nakapahugaw sa mga pulong nga wanang hilabot. Sama Bawa na kayo nagsingit na nagsulod sa solo. So nagpasabot ikay nakapahugaw sa mga pulong nga wanang hilabot sama sa luklo ug lubot. Kung naa ni GI, pinisting GI, nahimo na giluklo ug gilubot. Fagot. Arita sa mga batol. Kakita mo sa mga batol, mura ni sag nagnovena. Taga Binyo lang sa mga batol, himuon yung kapilya. Kinsa mo gini mong kabatol, mga kalag kung imong kontra. So mo na siya murag si GI murag duol ni siya sa balak ug kanang mag
madungog gini mo sa radyo nga unya kanang typical ba di mo kanang madungog ignay kanang mga G sa kanang mga kapilya o kanang sanay. Nana ba? Nana siya kabisaya bitaw na murag comical na siya paminawon. So mo ni siya ginamak ni Dalamdabad karon. Imong raptol mura kag mananabtan nga nag-sound trip og pantira. Katong battle yan ni Tonic Swans, wa gabae. Imong suwat dito pamugas, imong kontra pang rugby. Once Productions no. Sana sila Tonic Swans. Basta daghan kini sila nga once ang si once daghan kaayo. Once Productions mo din sila day. Siguro kaning battle nga gina-reference ni Dalamdabad sa ano ni Laglag Bara the year before. Napay, tungod sa inyong dagway dito, ang Plaza nga Binyon, nahimo si PDRC. Ang katason siyang first round, 3 rounds sa kontra. Ang 1 round niya nga linya, nakahuman kog tanaw fake taxi upat ka storya. Woo! Fake taxi. So, kung bata pa ka, o kabaw ka na, you're missing out. Hay nako, fake taxi. Ingana siya manikas. Abi man akong sahihayan nakakawatan, hasta sa oras. Napay po sa kagwang, murag tigtak ko sa bugas. Arita siyang buhok. Kabantay mo sa iyong buhok, di niya paputlan. Na-trauma ni siyang barbiruhan. Kaya gusto niyang tupi pinajikzairos nga utinan. Ni Jake Zyrus, murag mo na ipitay, ka nang nag-transition na si Charis. Ito Jake Zyrus. Ni Sadis ang titupi kanang Magellan, nasugo ang kanahan. Ang Magellan di ang pasabot katong kuntang lapu-lapu. Ogok, ang Magellan pasabot sa barbero kanang mabutang kag jil imong buhok. Wordplay. Magellan, no? Effective daw. Ang buang naligo murag praning. Nanabon may tubigay ang buing. Abi kay ang sabon nakabutang for dry skin. Resulta na sa paminan og drama sa radyo. Imong mga banat pang Doktora Rosa Russo. Imong kaedad Babinal Saro. Imong mga linya mga primar ng papadyo. Mga classic nga tingog nga madungog di mo sa airwave sa Kabisayaan. Doktora Rosa Russo, Papadyo, Bobby Nalsaro. Nay kausap taas kiglan nating anak mura nagwa ang gago. Wala tayo niya gipatsikap kay mo tana pa sa papadyo. Yo! Time. Kanto siya. Na-distract sa Dalamdabad. No, nindot yung first round pero mas trap ako first round ni GI. So 1-0 para na ako GI. Kay parang ako no grabe improvement ni GI ani nga battle compared sa iyang past battles before ani. Di kani murag structure wise no, grabe yung first round. Mixes sa bars sa seryoso and ga technicals pud siya, di ba? Na siya highlight ato nga atong ambulance ning war. And grabe sad ka solid yung ender compared to Dalamdabad. Although daghan ka siya stutter sad, daghan ka siya one-liners effective pero wala pud niya na close og sakto ang iyang round. So muna siya 1-0 GI. So top of the first Tartan GI.
Bawang na. Ingan lang ko, badyaw sa nimo. Basta sa kita. Ako badyaw, ikaw ita. Corny. Corny. Mo ni Joker nga yung panulti pang big time story. Kung mo man ganyan matuog na lang ka ko, niya pukawa ko ini ground 3. Kung mo man ang style bisan pag kung mo man ang style bisan pag mag-choco, di ka magsilbi. Oo, gahi lagi. Uy, fake choco. Di pa usong fake choco aning manahuna oh. Unsa man yung year 2017. Buang kaya one of the first fake chokes akong nadunggan di katong kang kuan kay Sayad. Kay Lil Jan. Siguro to. And 2017 pud do. And nahitabo before to nahitabo. So one of the first na siya. Palihog kog comment kung asa gyud naguna ang fake choke. Pero impressive ani nga panahon nag-try na si GI and coming from him nga dili unta kayo di ba battle rapper gyud nag-try siya inani. So yeah. Fake Ika, choke. pero sa imong gagahi, bisan pag mag-choco, di ka magsilbi. Oo, gahi lagi ka, pero sa imong gagahi, imong natumba, butilya ras MP. Kung napo day gidugang akong source, daga na puno siyag na buak. Butilyas Red Horse. Ako, aminadong baguhan pero ubay-ubay na kog gikarni. Kumidyang makamatay malakiller clown kung muatake. Kung kada venue mahimog slaughterhouse kay manghabwa kog tinai. Og real talk, iyang naong pang Una giingon ni Dalamdaban nga murag sa kapilya. Tadan tay malakiller clown kung muatake. Kung kada venue mahimog slaughterhouse kay manghabwa kog tinai. Og real talk, iyang naong pang Mr. National Geography. Ang bungot bird sanctuary pero ang dakway murag gikwari. Morning naong nga National Geography, no? National Geographic. Yan, nasa poetic license siguro. No? Kay komedyante man siya. And warag wala niya sulti in a factual way. Warag joke gid siya. Oof. Effective. dakway murag gikwari. Morning naong nga produktos gangbang. Di mo gawas bisag pila ka doktor na igatabang. No choice ang mananabang maong igo na lang gikalibang. Bitaw, to tell you the truth, yung totoo sa tinuod lang. Ano gun ka nang naong nga ba? Sayang. Ano gun kay nang naong nga kung di matukhang. Kung magkuyong mong loko no, likon kay mong tandem. Motor na lay kuwang. So, ano ba nahuna ako sa gayong tukhang? 2017, 2016. Peak na siya sa tukhang. Loko, innocent loko. Ang yung reference. Mag motor na like kulang kay ride and tandem silang duha. Monay akong bugal-bugal sagol pa kauwaw mala shame campaign ang dating. Malas lang ikaw na say naatlan mong kana imong pagbalik wrong timing. Angay ra mong idispatsar ka mong mga feelingon o assuming. Murag kinsang gapin nating pero ang kaso jaywalking. Among nasa kong jaywalking. Mga feelingon o assuming. Murag kinsang gapin nating pero ang kaso jaywalking. Okay, so feeling na ako murag kinsang gapinating murag gapating murag pabagsik-bagsik or inisog pero ang kaso ra di ay kay jaywalking. Ano yung
Mo'y pagsagot na. Among nasa kong watchlist teklo mo kung di mo mag-amping rub out akong order mo way swerte kung maatlas garubing makita na lang mo sunod adlaw gigapos na puto sa bunog daw biktima sa hazing gabuyon sa dagat pero wagi saking para libre sunbathing dayon sa headline rapper nga nay buslot ang biktima sa EJK MC judicial killing. Itawid niya, no? Tapos gawa one-liner. Although, dili siya... So, sa rhyming, ga one syllable lang siya. Pero, the way na i-construct to, dili gani siya ingon nga nasa metro. Wala gani siya sa metro, pero the way niya gi-deliver, grabe conviction. Mo ni siguro yung part sa yung rounds kaya na-practice og ayo. Kay, grabe magud ang effect and ang imagery niya ba kung niya gikan pag ito siya sa comedic nga part tapos gitawid niya into that kind of violence nga yung gustong himuon ang dalamdabad no. God damn. So ani nga time mo ni siguro first time na ako siya gitan-aw in 5-6 years siguro otro. So for sure ani nga time wala kay nako ni nasabot pero now grabe. Damn. Swerte kung maatlas garubing pagbalik wrong timing angay ramong idispatsar ka mong mga feelingon o assuming murag kinsang gapin nating pero ang kaso jaywalking. Among nasa kong watchlist teklo mo kung di mo mag-amping rub out akong order mo way swerte kung maatlas garubing makita na lang mo sunod adlaw gigapos na puto sa bunog daw biktima sa hazing gabuyon sa dagat pero wagi saking para libre sunbathing dayon sa headline rapper nga nay buslot ang biktima sa EJK MC judicial killing. Hoy boy bungot. Katinood lang imong baho ba makapingot. Kung si Loko maligo rag mahinumdum ikaw maligo rag makalimot. Unsa ka karer maligo no maligo ra kag makalimot. Babasara tingali kano kung maligo kag singot. Ako, di man ko kagwapuhan pero daghan na dani sa akong kahumot. Di man ako pasayroan pero mahibong ko kay daghan mo kapyot. Malipay pag mabirya kay gusto ko no kong muduot. Maragwa no pero grabe kanito tong 2 bars na to mukapyot na connect na tong umaaberya muduot. So word association no. So underrated skill ni GI dili mo na mapansin pero now grabe. Damn. Kung sa imong asawa, ay nalang kay bunggay kung manguyab ni glaen kay di ba ni bayot. Mas angay kang mahibong kung naay mo sugot. No. Kung ikaw ang asawa malipay ka kana ang imong asawa sig panguyab pero way mo sugot. So una una ka kung nasayop pud bakas imong desisyon nga nagisugot nimo siya in the first place no. Piste. Kung na sad ka ba animal this GI gid. Kaysa kagurang ni mo dagway way batanon mo daginot makatilaw ra gyud kag 18 kung mukaon kag balot. Walking the line na GI no. 18 gid no. Woo! Hapit. Hapit ana GI. So classic, makatilaw ra kag 18 kung mukhang nagbulot. Delivered effectively. Let's go. O ano, gulat ka. Di sa ingon nga giunan ti ka. Pero mas may manggod nang makauna. Solid nga round. Solid sad nga ender. It's not as strong as the first round nga ender. Pero solid.
Di man sa ingon nga unahan ti ka pero mas nindot ang nakauna. Murag nindot siya nga pagkagamit sa word nga inana ba murag fresh kay siya sa pop sa ano sa dunggan. Nindot kay pagkagamit no. Di sa ingon nga unahan ti ka pero mas nindot mo gud tong nakauna. O ano, gulat ka. Di sa ingon nga giunahan ti ka, pero mas may manggod nang makauna. Feeling na ako prepared ka sa GI ani nga battle. Prepared kayo. First 2 rounds oh. Perfect. God damn GI. Game! Go! Imong flow ba? Makabankrupt sa mga naindag manok. Piste. Atay. Grabe. First line sa iyang round, no? Grabe ka absurd nga komedya. Kaya di ka sabot kung anong na-relate niya imong flow ba? Makabankrupt sa mga nanindag manok. Makabankrupt sa mga naindag manok. May mga late reaction kay makarealize na, ano makabankrupt man siya sa mga nanindag manok. Ha? Ate, nga ano man na dalamdabad, i-reveal daw eh. Ay, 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 ay! Wala, riban na. Imong flow makabankrupt sa mga naindag manok. Bird flu. Imong Piste. Bisaya pass. Mong flow. Bird flow. Things that only Bisaya battle rappers can do. Woo! Bird flu. imong naong imong suwat mao puros may klaro. Nganong karon pa mangka sa polo? Para ma-rhymer silang tata og siliyo. So, rhymers no mo nay grupo nila no, nila GI. So, ambot kinsay ako nasayod kaayo kung kinsay mga membro ana pero ang kay ba ko si GI ana may leader niya. Cloud9 kun siguro, pro rhymers po na siya. Pro murag PRO na sila, Pro Rhymers Organization. Nya laing name no murag rhymers. So mura na siya early variation sa 3GS na si Enigma. Si Jan Leo, si Tata, may mga rhymers. Ay bro, or basin sa flip top na ni plano. Sakto ang Visayas way pambato. Kay ang Davao na naslay Niki. Ang Manila na Saito. Si Aklas sa Ploto. Kung mapirahan si Enigma sa Cebu, say pambato. Arita si mong rhymers nga grupo. And shortly after this, siguro, a year after, or this same year yata. Ay, sige, so, murag year after, mag-flip top sa GI. Yes, sir. Kamu di pasabot sa TV nga ipapriso? Liso San Roses katong asawang Fernando po? Ni Anay, may rhymers ba? So, right med nga reference na eh. Huwag mahihiyang magtanong. Siya. May rhymers ba dito? Huwag maghiyang sumagot, iisa ang kamot dahil gusto namin lahat makulong kayo. Huwag mahihiyang sumagot, iisa ang inyong kamot. Sa salitrin na siya ka-look-alike, katong immortal nga si Paulo. Oh, Paulo Abinimo. Makitaan kang hidin ko, bayran kag 2 million migo. Kay imong naong imong propisanan sa asawa nga si Bilo. Sige bro, tabangan kang Bilo bisag sa presyo di ka ka-afford. Kaya ang marketing strategist ni Bilo nangita sa modelo pre-atbang ni Sanderford.
So transformation bars no si ano pod nga time, di ba kaniya Jake Cyrus man to. Kani nga time si Marlo nahimo na siyang Sanderford man siguro niya. Nag face reveal pa ni sila sa national TV. Like it matters no. Putang ina no Sanderford ang puta. O na pinakahit niya nga buhaton ang manamin. Anak ng puti. Kayang dagway, mas luod pa daw sa napkin. O dyan na Audinoche. Naka-appeal na siya pagwapuhay sa ila. Mr. Guadalupe 2015. Ang nakamalas, wasa masud sa top 10. Unsi sa contestant, wasa masud sa top 10. Ang nakabayas, upat ka judges, puros pag yun first debut casting. Mauto. Nisod na lang siya og pabatiay. Gitawag Mr. Laway. Mr. Laway no. Mga daog ka na no giat. Mr. Tayo na sa paminaw Laway bu. Murag ang Laway lain na lang siya ka level sa pangit bu. Mao gyapon, unsi gyapon sila contestant, nasultian ang giatay. Kaya ang napo na disqualify. Walay talent, walay question and answer siya gigipili ng Mr. Laway. Wag gyud ni protesta kay di daw questionable biyang dagway. Wapo Sa daog gid si GI sa pinakalaway. Taasan nga scheme dalam the buds. magkabay, way pamakak. Kumun imong dagway sa silida nga umbak. Naong na bagtak. Katay. Ang iyang sundot mas kusog ba sa iyang main punchline ya. Naong na bagtak. Common gi siya nga common gi siya nga joke sa mga Bisaya ano naong na bagtak naong na lubot pero giatay mo iyang gihugot og kalit. Ya, grabe giigo ba. Este. Bagtak. Silida nga umbak. Naong na bagtak. Nisud sa kasino gitabangan og tadyak. Kay nang hagis wala daw hantak. So kani nga mga jokes sa fresh kay gayo. Grabe sa nisdamdabad sa dani. Niadto Starbucks. Unsa ka manyak? Muka girls gi-order sa inampak. Ilig kini siya og bata. Kuya ulo ni siya muhagwa. Basta muhagwa og bata, ang bata mahangga. Hilig ni siya og bata. Gusto kayo mahagwa. Hindi siya mahagwa. Ang bata mahangga. Symbol lang siya kung ano nga construction, no? Nya ang nakakatawan na lang iya pag giutro. Pag siya kay mahagwa murag na-justify usahay ma-off ko anang maggamit nimo ang same word and main point of reference sa within two lines ug utro magamit mo siya kaduha. Pero ani grabe ka effective pag ano mo naka-add pa siya sa effect sa punchline. Basta mahagwa ang bata mahangga niya ang rhymes po do. Two syllable pero grabe ka nindot paminawon ang pagkalatag ang baga ta. Wa. Ilig kini siya og bata. Kuya ulo ni siya muhagwa. Basta muhagwa og bata, ang bata mahangga.
daw siya nako kung among naong ibangga. Hinawayon king agta. Dili baya ka maminyo, dili tungod sa wanted pangga. Wanted pangga karon. Tamo ako classic yan do. Wanted pangga. Gawa kong gihuna-huna. Grabe nakasolid nga show sa una sa MOR no. Anong panahon na napakos Cagayan ana. Eskwela pa ko ana. Siguro high school siguro anong pangga or elementary. Mga late elementary. Solid din na siya nga lingaw ka na siya nga show sa una sa radyo sa MOR. 101.9. Shoy kay bye. Kung mga nahanglan mong dugo, willing ni mo tabang tawhana. Kay katuyang silingan ng itag dugo, gitaga niya gupat kabag. Pagkabag na napkin, gikan siyang asawa. Last. Namaride yung asawa, nga mangaon sila sa gawas. Kanagi magluluto sa dubangan sa lamisa. Dali kay kailis ang gago. Nasukoy ang asawa pagabot sa binyo. Kay gusto siyang asawa magluluto sa dubangan. Ang gago, gidaya sa English burger, imbis shabu-shabu. So, buti ano, wala kay na. I mean, ani nga panahon siguro kapasad kay siguro dugay sad niya wala pa sa di pa kay common ang concept nga ang enders is grabe ka importante sa battles and di ba tanaw di mo i-compare nimo ang rounds ang second round ni GI o ang second round ni Dalamdaban makita nimo ang difference kay murag ang kay GI although na parts nga dili sila connected mura siya na make na mura siya one cohesive round na kusog kaayo although wala siya main concept wala siya overarching theme nindot siya paminawon cohesive siya nga round kay na siya nindot nga ender nindot siya og opening na siya highlight sa tunga sa yung ender grabe ka kusog di ba katong di sa ingon nga giunhan tika pero mas lami mo ganun makauna kato nindot siya nga pagka-deliver mo po diferensya ka Dalamdaban although grabe ka daghan ang iyang one liners pero siguro if imagine this kung daghan nindot kay parts ang imong maghimo og humanoid or robot na nindot kay parts niya wala siya sakto nga ulo wala siya sakto nga brain nana ang concept ba and for me dako kay siya ka factor and wala gani kay make sense nung ano kang dili stud alone mag-work do ang iyang mga schemes o kato yung mga themes nga gipang mag-work to siya individually pero as a round all in all dili siya makalamang atong round ni GI nga well constructed no so 7 years after pag view na ko utro ani I realized nga si GI grabe ang improvement ani battle pwede pa ni siya kung ano kani nga style I think effective pa kay ni siya if mo battle otro si GI and di ba ani nga panahon na wala lang pud siguro nako na realize ani nga panahon sad nga inani day ka effective ug ginani ang improvement kay and I was daghan sa kita gipang una ani pero looking back no grabe si GI so tanaw na to third round di ba sa pa yung mga kalaki ani GI. grabe na sa Cloud9 Cloud9 what's up shoutout sa mga Cloud9 si 9 ba Nasran. Yo, baum na. Yo! Game! Go! Tumas kung balihon. Di ba basta clown balon mo'y paburuton? Ngano lagi ni siya ni burot iya laging sipon. Oy, ingon ligon. Hilak pam dinig tublon. Di pa lang ni mo sukulay may yung kulatahon. grabe solid nga opener no di pa lang sukol common kay siya ka joke mo pero every time nga madunggan nimo kay murag katawa lang gid siya bay kung bisag kana at this point kapilan ako kadung ana kung di ba
kundi pa lang ka musukol, may kang kulataon, kapila na mo madunggan, pero every time nga ambot mo rin lagi mga nana nga joke sa Bisaya nga ng every time nga madunggan ni mo, murag katawaan lang di kaya bisag grabe na siya ka overused. Sa pa may laing jokes ganana. Sa man be. Basta. Mag-comment mo sa mga jokes nga ng grabe katawaan bisag overused na kayo. And siguro mag-matter kung kinsay mo ingon. At inani yung context nindot sa game. Murag first time. Siguro mo na yung first time madungin mo siya in battle context. And si GI pag nag-deliver, diba? So, it's different. It's funny. Kabaw na kang lisod, bahalag magkalisod, imo pa yung lisod-lisoron. Mura kagi sayunan, imurang sayo-sayon nun, sa ingon anak, kasayon. Kusog kang So, ang tawag ng kanino, senior packet mo na siya kanang murag same word nga na siya different variations niya yung true. So, muna yung gina-emulate ni GI. I don't know if consciously ba niyang gi-emulate sa Bisaya. Gikat na sinyo. Pero if it didn't, nindot kayo siya paminahon. manaway pero sa imong gisaway labaw pa kang saway unon. Nagpabilib ka sa imong kaugalingon pero ang nibilib sa imong kaugalingon imo ra pong kaugalingon. Sa imong kaugalingon saway unon. Nagpabilib ka sa imong kaugalingon. Mura kagi sayunan imo rang sayo-sayo magkalisod imo Kabaw na kang lisod, bahalag magkalisod, imo pa yung lisod-lisoron. Mura kagi sayunan, imo rang sayo-sayon nun, sa ingon anak, kasayon. Kusog kang manaway, pero sa imong gisaway, labaw pa kang sawayunon. Nagpabilib ka sa imong kaugalingon, pero ang nibilib sa imong kaugalingon, imo ra pong kaugalingon. Kay kwintaha, ragod ha? Wag yung kay kwinta, kung buot kwintahon. Pasalamat. Didn't stop right there. Nakapag-isundot nga isa, no? God damn. Lang gani ka sa akong kadaginutan, di ko mo daginot o daginuton. Kita na ko aning salidaha, di na ko maihas. Mo ni mga klasiyas, warrior nga stopwatch mo ay armas. Basta mapiki na gani, dahil ingon, pildi na kakinilapas ka sa oras. Nice angle, no? So, ang ironic, I think, gigamit na ko na siya nga angle kay GI. Pero nindot sa kanya siyang angle to bring up, no? At this time, medyo unique pa na siya. And if different MC ang mo, na siya kaugalingong spin. Especially sa GI, no? And grabe ka, look, again, dugay na kayo na kung niwa nakita na tanaw nga battle. So, looking back to, grabe ka na nindot ang rounds. So far, lisod gili itop nga round sad. Perfect mix of jokes, seriousness, technicals, no? GI, what the fuck? Pero di na ni Mr. nako patasaan buy bangas. Round 1 pa lang gatinga nakasok kini nga ras round. Deadball imong labas. Imong kinabuhi murag akong datahan hapit na maimpas. Pero ang Classic na term sa galending ng mga Bisaya, no? Datahan, no? Hapit na maimpas, no? God damn. kadaugan wa nagipasi ko. So, kay bawa ko anak kay ako mamasige po ko itong blending sa una. Suot sa pagkabataan ako. Life was hard. So, grabe ka relatable. Pas. Pero ang kadaugan wa nagipasi kung pila ka buok imong natudas kay kung tinuod kang isog andam kang musugal bisag kinabuhi maoy makalas. Mao kung tinuod kang mandirigma haladas-das unsaon nimo pagabante kung galabi imong atras. Buguya aning Jan Leo iram ning gihimog uto-uto. Hindi kayo serious siya ga-bars niya. Seamless na kayo ang iyang pag-jump sa kuan ba. Nya, effective kayo siya paminahon. Ambot. Mao nang gaingon akong prepared kasi GI yan eh. Kay dala kay niya kung asa siya padulong bitaw. Although na siya stutter sa tong earlier rounds pero di naman na mag-count. Pero aning round limpyo. Di ba niya? From serious to jokes. Tapos dili siya awkward paminahon. Seamless. Grabe effective. Ibabayad na ganig 300 iya pa yung gihago-hago.
Ipaasa kang dalira kong pildihon pero iyara tong tumutumo. Kay mong jokes manggod undo murarag tigmo. Kay bawo ka Ay sa tournament battle naman siguro ni. At Jan Leo tata palihog kog fact check ano no murag call man siguro ni. Tournament battle man siguro ni and amawa sa Jan Leo ani kung tournament battle good sayuha ko nila gipag-battle no first round pa man siguro ni. Pero grabe no. Saya ato sa balik. ipaasa kang dalira kong pildihon pero iyara tong tumutumo. Kay mong jokes manggod undo murarag tigmo. Kay bawo ka Tigmo mura siya ko ano. Murag one of the words ko murag dugay na kay murag di kayo ko mo nimo madunggan and tigmo is mura siya saan na siya murag bugtong sa ano sa Bisaya o tigmo murag mo na siya amo lang pud ha kay nalagin na iti differences pud sa dialects nga tong ano pero as far as I know ang tigmo kung unsa nay in pagkagamit sa kulula is mura siya riddles sa ano sa nga Bisaya tigmo correct me if I'm wrong please comment kung unsa pud ang ginamin ni G ayan let's go. ang ano sa kadaghan kita mo ay gitupo aron imong 300 iyang maintran sa hubo-hubo. So nag-ano siya na Tigmo. Kay bawo kang ano sa kadaghan kay mong jokes manggod undo murarag dalira kong pildihon pero iyara tong tumutumo. Tomo. Kay mong jokes manggod undo murarag tigmo. Kay bawo kang ano sa kadaghan kita mo ay gitupo Tupo. I think murag sa Siburo ni siya sa Siburo mo siya gagamit ani. Kung ako katong ako kapoy sa Cebu, di ako sabutan ng tupo. Kay ang akong Bisaya, Northern Mindanao nga Bisaya. So ang meaning ani sa mga di makasabot is kanang ipares-pares ba? Iatbang-atbang, tupo. Aron imong 300 iyang maintran sa hubo-hubo. At don't worry Richard, joke ran. Si Jan Leo kapapansin. At don't worry Richard. Sus. Kaya karon, host na sa ahon, murag kwanggol. Hari sa Kwanggolandia no. Joke ra nang ako. Ako rang gipasabot nga kana imong ka bright ka bugo ra na para nako. Kay kana imong kamaro kabulay og ranas amo. Halatang nay rich sa imong pangan pero imong kantidad usara kadako. Isumpayan pag hard kay aron ka makapangan kinahanglan mo agi pa kagkalisod kinahanglan pa kang maghago. Kining duwa adi unta ni dapat kay alkansi kas tapat. Kas kag bungot murag Arabo pero dali rang mailad. Atala ako na lang barihon aron di halata. Perti ka atat kay gigalgal mang tata. Igo ra dayong gilaw para magagay-agay sa akong yaga-yaga. Naliktaran bars. Ano nga time mo na sa buhay ra ni Mot 2017. Year after nag-champion si Looney. So, in pa kini nga panahon. And wala kay gahimuan ni sa Bisaya as far as I can remember. And coming from GI do. So, ani nga battle dito daghan na kay siya gitry nga elements. And adto nga time limited pa kayong understanding sa although I can say na daghan mas dako siya compared sa most MCs. Pero by now karon grabe daghan gyud siya gi-incorporate din nga battle rap elements sa iyang kuan. Dili na siya one dimensional nga kanang battle rapper nga stick to his guns nga katumurag balak type nga og sermon type nga material no. Nga gabaliktara do. Yeah. Consistent. Giano rag unay para diri sod nako trabahoon literal nga inside job. Matay bisag dunulan pa ni baso ni Jan Leo di na nimo usab.
maning Arabo nga kining duwa galgal Arab. Time. Laglag bara, galgal Arab. Woo! So, ambot kung natanom ba na ni ano no, unta ambot kalimot na ko kung natanom ba na ni ano ni GI nga idea nga Arab si Dalamdabad early in his rounds kay kani ano ni siya murag isa ni siya sa mga pwede sad gamiton sa mga MCs no. Cheat code jud siya nga kanang if nakay murag overarching na concept or nakay concept or theme nga gusto ni mga tan-aw nimo na payoff. Murag imo na siyang tamnan og seeds leading up to that. Murag for example kani kung ako'y mihimo ani nga ano nga galgal Arab, gusto na ko na siyang i-pursue or i-explore nga scheme. Ako na siyang tamnan og kanang ako nang ingnon sa akong early rounds or magbutang ko nag dili gani pwede gani nga dili punchline like ma-mention lang na ako nga Arab si Dalamdabad sa first ka isa or sa second ka isa sad para lang if ma-bring up ako siya otro sa third makuha ninyo diretso kay less good ang effect if dili nimo na makuha nga Arab ang iyang ginaano nga Arab si Dalamdabad. Pero I think iyang na reference sa first round murag yan ang gisabay adtong ungad kung bungot-bungot or nay maungad mga maghangad kay magdadto ga rhyme pero if ako mahimo ato dapat nadto siya para grabe siya ka effective pero if not and effective mong gihapon grabe no GI grabe. Whew. So Good luck, judges! Kung si Loco nangawa sa polo, kung si Loco third round na no. So as far as I can remember, controversial ang decision ani nga battle round na to. I am almost sure na judge ko ani. Hindi ko makurot kung sayo pa nga akong gi-judge. Akong judgment. So let's see. Third round dito Dalamdabad. Loco nangawa sa mulog polo, dala pa manikin. Si GI wag niyo maliitin. Mga nato nga babae kuhaan niyang panty dala pa napkin. Believe ko sa pagkawatan. Kay morning kawatan nga mutaho do guard. Kay kato nangawa sa tukod sa ihayan nagbilin pag puling card. Why pili? Give kawat pa asang bonnet sa guard. Absurd ka naman. Tukod dun sa hayan. Nya calling card buang nya guard. So completely unrelated things man. Mas mubili mo siyang pagkatulisan. Kay morning tulisan nga di mo patay. Nanulis ang taxi napahatod pa sa balay. Tagatulis ng taxi, 2 rides pang giatay. Membro sa isa sa akyat bahay gang. Muso ni sa balay, di mo kabantay. Kay mura ni sa Zoro. Di siya muagi sa bintana, upultahan, agi sa sinidoro. Kung mataymingan, di mo nga nalibang mo, magpatay-tay sa intonto. Mas bubilin mo sa iyong pagka-ripis. Kay mauro ni ripis nga pilian. Kay katong nang lugo sa batignaw, yarang giluluan. Kuyaw lang siya mangangan. Kaya inyong hiro hilautan. 69 pa sa kanahan. Bestiality bars. Tanang posisyon, suwayan. Inyong hiro lang may makutasan. Grabe ng kwelyo sa kong t-shirt oh. Wagid let go ba no? Gusto ko ipakita nga nag-ahon mi daw. Ano man na syal. Kay time sa imong uyab kay sa sige nimo walk. Oy, maniak. Kay tanang workers na kay kontak.
Duha ka cute sa sakbuto, man yung Tuki One Pop. Mo ni ang bago Michael Jackson, King of Pop. Ilang babae ang iwalk hasta ang moonwalk. Joke versus joke. Atong joke na kalahian. Atong joke isama ra kunig isda. Ikaw mamalitay ra kag isda, ako manging isda. Ikaw mo ato ra kag merkado, ang iyo sa presyo. Wa pay siguro makadala kag dubok nga isda. Ako magisabay og bagyo bawd og iho para lang makapiskog isda. Kung maglinabay tarong og isda, makadaog lang kag panikas. Kaya ko Sabi nga scheme. Puro isda ang last word mo. ilabay pisko nga isda, imo expired nga sardinas. Uy, si Vampy o Vampy. No? Kaya kung ilabay pisko nga isda, imo expired nga sardinas. Ingon sila pareho tag estilo. Kada kong binuang imong isda kinilo, akong isda di matimbang. Akong linya dili lawom, pero makaliki kini og yuta. Fault line. Fault line. Gikan sa isda, no? Padung sa fault line ba? Isdang oro na ne. No, lingaw kas ka na Vampyo. Fault line. Imong linya delayed. Sama sa imong instance fee, lapas na sa deadline. Akong linya dili bastos pero green kay ko sa Facebook online. Imong linya Pars no, akong linya, dili bastos pero green kay ko sa Facebook online. Gag-green kay online. Green jokes. Players. hasol, murag itiim ko baon offline. Akong linya dili sakit pero musod ni sa imong og manuspeed ka og headlines. Imong linya straight to the point please dili Yeah, at this point, played out na kaning line-line nga kuan nga wordplay, no? So, katawanan lang siya paminahon kay dalamdaman. direct sa punto manguhit ra sa akong liyok behind enemy lines. Panguhit na sa akong loyo behind enemy lines. That's a war movie, by the way. Akong linya lingaw pero dapat mo magharness. Makasakay gi mo kuyaw, ma-feel mo ang happiness. Zipline. Imong linya old school, old school. Boror, old score. Para senior citizen, mga tiguang rin makasabay, priority line. Yawa! Di ba priority line na dalamdaman? Akong linya pamugas. Literal, ang premyo na ipalit na kong bugas. Sideline. Sama ni Moman. Dugay na daw siya ng rap battle. Katong sikat pang Shakul. Katigo daw niyang grip hook, mag-cancel ang Shakul. Gani inyong resulta kung inyong bisyo magsagol. Ya pamahaw katol, paniudto tawas tapol. Panihapon laysol. Usong tukang wa ka mag-uwal. Hapit na sa nadakpan, may na yung buning nga katol. Kaya katong gitukhang ilang balay, mga pulis pa'y naratol. Nakuptan siya sa pulis, nasigi ko siya ang porol. Nagtuang pulis, di bunot og pistol, ang kagwa ng auto diskigol. Mauro ni drug lord kasi mga Kristo, isa kiyang balay tapad sa presinto. Kaysa ka kusog sa negosyo, si Ko Andres tibok sibong, dili sa syabong, sa trapo nga tagpiso. Nakoy nadunggan, di daw ka kasaligan nga amigo. Kay di ka katagaw ang sikreto tungod sa kabasak sa imong bakbak. Para sa mga amigo, akong tambag nyo, may po mga amigo mo gaba. Kaya ang gaba, di magsabak. Sarap. Cheers, now!
magbalik. Dalang Daban versus GI. Gahi nga battle, classic nga battle. Ang judgment na ako 3-0 para kay GI. Tananan to kung saan yung decision. Diretso na na. Advance sa tournament. 5-0. Dalang Daban. What? Salamat. Context. Uy, sana branded mo sa Kapun. B-Boys. Team Lingaw. Salamat. Salamat din ako una. Salamat sa kong kontra ni Dalapaban. Balang hindi basta nakataglan na kayo. Kantata. Salamat kang John Leo. Salamat sa chat. Judgment. Judges. Sa katong nga duwa, ari ko ni Tats kay mas kanang consistency sa iyang mga tira. Sunod-sunod din siya tanan. Andot mo sa kay AMF, TKS, Polo, Turbo Hectic, 2-1, round 3, round 1, round 2, Dalang Daban, Hasi, wala pa sa oras, so may nagbase sa oras, nagbase yung mismo. Shoutout sa ganyan. Gihatag ni Dalang Daban, yung round 3, close sila pero akong gihatag ni Jay round 3 to round, na may round 1 o round 2 si Dalang Daban. Si Dalang Daban. Yo, Zaito level. Sabi ka no. That is not me. No. One-liners, dumbfounded level lang. One-liners, first 2 rounds kay Dalang Daban. Then third round. No. Tang kaya ta buanga ni nga judgment good. As time passes lain na gini mong judgment no, pero sa live ani makasabot ra ko kung anong si Dalang Daban nakadaog. Super effect as far as I can remember no, grabe gini ka effective. Pero looking back man, yawa. We owe GI an apology. No, dili na siya pag-question sa decision sa ano no, pero kuan good. Siguro biktima lang pud si GI sa ato nga time. Ang understanding na ako sa battle rap ato nga time is although siguro very limited pa. And lahi ra gyud pud noon siya sa live ug sa ano sa video. And kani no 7 years after age like milk ang decision no yawa time to give GI his flowers no. So I know si GI di kay nato makita karong nga panahon. Same sila Dalang Daban. Siguro dapat mahimo sila active withdraw. Nasa lay potential man and kuan good if matutukan na gid noon nila no. If siguro maglisod pud kay kasabot ang sitwasyon nga dili na pud ta gakabata no. Pero grabe GI para nako midaog aning nga battle and fuck that face man. So again GI ang midaog para nako pero overall mo na siya pinaka entertaining nga battle. One of the most entertaining battles sa Rapolo and in Bisaya battles in general. So again, Marshall Bonifacio, pag-comment mo kung unsay gusto niyo i-review mga battles or unsa pa na nga mga material or content sa mga artists and let's give it a try, no. Takit sa sunod. Yeah. Peace.